Subay sa maong balita, gimakak sa mga kabangnan nilang Ryan Tanyega ug iyahang igalang si Stephen Balbuena nga tulisan ug nalambigid sila sa gidiling drugas. Ano yung report? Gihaya sa kapilya sa sitio Tunuran si Ryan Balbuena. Giangkon siya amahan nga si Rogelio nga magmaoy ang iyang anak kun mahubog. Apan iyahang gipadaplin ang mga pasangil nga usa ka tulisan ug nalambigid sa gidiling druga si Ryan. Manaygunay si Ryan uban sa suod niyang higalang nga si Stephen. Muna among tuyo nga ipalimpyo ang kuan kay kuan namang nga tulisan, maligya ag siyabo, gikuag tangag siyabo. Gigani na mas garilyo. Gihaya usab sa laing kapilya si Stephen Balbuena sa sitio Trinidad sa barangay Punta Princesa. Gitataw ni Nur Jane Balbuena magwang sa biktima nga manaygunay lang ang iyang manghod nga si Stephen. Muinom tuod ang iyahang manghod apan matug na kini kun mahubog. Sama kang Rogelio, gusto usab ni Nur Jane nga malimpyuhan ang ngan sa iyahang manghod nga giduhig sa tulis ug sa illegal nga drugas. Nga sa camera, sa pagkuhan sa picture nila, dapat unta naa dito ang drugs, di ba? Like for example, mag-read sila, di ba dapat ila yung picturean nga nasa nakita nga druga, but wala man. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.